Okay, good morning class. Nganong duha raman mo? Uy, Gibhart. Naog na diha ba kay magklase na ta? Kaan pa man kong bayabas, sir, kay wala man ko'y pamahawag gikan kong sa balay. Naog sa gani diha kay magklase ta. Unsay makatnan nimo diha sige ra kag kaog bayabas diha. Naog dire. Unsa man kawa kay pamahaw? Wala gani may bugas no, munang kaon na lang may bayabas. Ay, gahit yung kag ulo ba? Naog lagi. Bagsak ti ka. Sige ka. Paundangon ti ka. Dito tikas-pikas ron pasudlon. Sige na, ako. Wala ko kisa. Hindi tapit na to. Hindi natagak. Basta na ko ah. Gibhart, unya na gud nang sige kaog bayabas. Nganong wala man ka nag-uniform? Alangan, wala man may sabon, wala man gilabhan ni mama. Ya ikaw Grace, asa man imong mga kuan? Nganong wa man mo yung mga dalang bag? Asa man yung bag? Alangan, wala pa man ko'y bag nga. First day of school pa man ron, wala pa man nalil among gumagod. Di ba 5 man mo kabuok? Akong estudyante nga nung duha ra man mo, asa man uban? Ambot, wala man ko kabalo, asa si Linda, si Jimmy o si Rondon, wala man ko kabalo, asa sila. Sige, kay first day of school pa man ron, magkuhan sa ta, nalang ko yung mga gamay ra kay atong klasehon niya. Kamura pong duha. O, sige, magsugod na ta. Magtawag sa akong attendance ninyo. Pag tawag ko ninyo pangalan, say present, okay? Grace! Present, sir. Gibhart! Present, sir! Uy, hala. Nagsugod na ang klase. Late naman siguro ko, ani. Pero okay lang. Bright bitaw ko. Sa koy. Alright, so present na mo no? Ang absent, si Linda, si Jimmy, o si Ronron. Oy, kinsa man eh? Wala, Linda Walker, manisin. Sir, Linda Walker, oh! Hello, sir. Hello, classmate. Good morning. Sorry, I'm late. May I come in? Oh, Linda! Linda Walker? Nganong late man ka? Ay, sir. Sorry, maong na-late ko kay nag-asikaso pa manggug ko ni mama. Nagluto pa ko daan, nanghugas pa ko plato. Unya, iniglakaw na ko. Hilo na ang balay mo nang na-late ko. Ah, okay. Sige, okay ra na. Kay since first day pa sa atong klase karon, normal ra na. Sige, ali na dire aron makasabay na ka sa atong klase. Sir, unsa na dahil inyong tapikan, sir? Nag-quiz na mo, sir. Kay basig makahabol pa ko ba? Nalit ba ako gamay? Wala pa man may nagsugod, kay bago pa man may nag-attendance. Linda, how'd lagi ka mo English? Not so. Tama lang, whoop. Sir, unsa di atong topic karon? Sir, about na sa bayabas, ako abay ng paborito, mukha ko karon. Sir, what time na? Gusto ko magklase na. Ang atong oras alas 10:51 na sa buntag. So hapit na gyud ta man niudto no, mag-resist na mo taod-taod. Ang atong topic karon mao ni. Kinsay makabasa ani? Sir, ako lang basa na, sir. Sir, no na siya, sir. Ako lang, sir. Hindi man na siya kabalo mabasa, sir. Hindi kabalo mabasa. Di magkakawal yung mabasa. Sir, di kabalo mabasa. Kami lang. Sige daw be, ikaw daw basa daw Grace be. Unsa ni? Basa ha. Greeting sa minyo. Pagigugma, pagsabot, pagmahay. Alright, very good. Ikaw daw Gibhart, basa daw be kung kabasa ba ka. Treateng sa inyo. Paghigog nga, pagsabot, o kuan, pagmahay. Okay, very good. Pero sige ka og bayabas, di mo matarog basa. Ikaw daw Linda be. Basaha daw. Okay, sir. No probs. 3 things sa minyo. Pagigugma, pagsabot, pagmahay. Alright, so sa akong nakita no, si Linda gyud ang howd mo basa with action pa gyud. Atong palakpakan si Linda. Sige, kay si Grace man una ni basa ganiha, i-explain Grace unsay buot pasabot sa paghigugma. Sir, para sa kuha ang pagigugma kay love. Kanang gugma gud siya, sir. Alright, walay mali sa imong answer. Pwede. Ikaw Gibhart. Ang paghigugma, sir, mao na ang gibata ni mama o papa, mao nang na ako karon nagkaon kog bayabas. Okay no, tama siya pero murag binuang. Ikaw daw Linda, unsas imuha ang paghigugma? Meaning sa gugma, sir, ang gugma is genuine. Dapat magigugma ay gitatanan. Kaya nga no, kung wala ang gugma,
gubot ta. Samok dapat ipatigbabaw gyud ang gugma para peaceful ang tanan. Para to, sir. Wonderful answer! Very good! Grabe si Linda, oy. Alright, no? Kamong tanan, tama. Pero akong nakita sa inyo, ha? Si Linda ang naay the best answer. Alright? Give a hand to Linda! Hey! Tama po. Alright, so karon kay human naman ta sa atong first topic, mo proceed na punta sa atuang math. Sir, unsa rin na, sir? Addition, subtraction, multiplication, or division? Plus minus ba na, sir? Uy, Matt, paborito na ako. Alright, so math ni ha. Akong pangutanan una si Gibhart. Nakita ninyo? Kita ni mo Gibhart? 1 plus 1 equals 11. mali. Ngano na kayo ng 11? Ang 1, itapad sa 1, unsi tanan. Mali. Okay. Grace? 1 plus 1 equals? Ugwa ko na sayop, sir. Ipod ko, sure. Murag 2. Alright, so before na ko i-reveal ang answer ha. Ikaw, Linda. 1 plus 1 equals? Ay, so, sir, simple. Di ba, addition, sir? 1 plus 1 equals 2 yun na. Kaya ang 1, dugangan og 1. 1, dugangan og 1, di 2 yun ang answer. Alright, so ang answer equals 2. Sige ba, try mali. Tama si Grace, tama si Linda. Pero mas tama yun si Linda. Kaya nga no, na-explain niya tarong ang answer. Si Grace, kay dili po siya sure kung 2 ba yun. Pero at least, tama siya. Brighta gid ang Linda, oy. Okay? So, since tama mong tanan, walay mali sa inyo ano, pero nalay mga kulang. So, wala naman tayo oras, no? Time na. Nakoy assignment ihatag sa inyo ha. Lion and Tiger. So, ang assignment ninyo, unsay kalahian sa lion o tiger. So, sunod kwan ha. Sunod adlaw. Mao ninyong assignment. Alright? Okay? Sige, sir. Sige, sir. Mag-research dai ko. Okay, sige na, dismiss na. Pag-resist na mo, human ritso uli sa balay. Sige, sir.